atong mga listeners sa balik ta sa mga listeners ato sa radyo o ginoon mga viewers ato sa FB. Dool na diri sa may Pier 1 ang mga participants sa Fluvial Parade 2025. Nitingog na ang makita na ang kining naguna dili murag ang galyon MV sa ninyo kining ikaduha man siguro no. Dili gid kini mong naguna. Atong ara pila man ka dagkong barko tulo upat no asa man ni ang galyon di kay ko maklaro sa akong nahimutangan ang barko mga higala ang aning barko MV Senyor Santo Niño mo ni angan sa barko kana siguro taliwa no ikaduha. So mo ni manghigala no na natungod na dudol-doon na namo diri sa may Pier 1. Wow. Okay, ang dunay aircraft nga naa sa ibabaw naglupad-lupad pagkanindot tanawon ug nabalang mo no kanang mga naminaw na to sa radyo sa pagkakaron nindot gyud kayo ang tanawon maghigala niya hinay nga nagdagan ang mga participants sa Fluvial pagkakaron ang mga kaubanan nagdiri nga mga guest diri sa azotea iyahay sa pupot og cellphone ug nagkuha og picture ug ingon man video kay nindot gid kayo ang amuang area diri no unang susunod mga higala dapat musayo mo pabok kay first come first serve no ang ilang i-entertain diri. Okay. Okay. Niya hilom kayo ako mga okay, magigala ang mga barko karon diri sa Pier 1 na ningog no na may mga barko diri nga standby may mga barko sa light shipping nga nag-standby diri no munang ilang gipatingog samtang niagi mga higala ang mga participants sa Fluvial Parade. Ubay-ubay gyud no daghan kayo mga barko karon ang report sa Coast Guard more than 300 ni ka mga barko mga lain nga category no ang kuan ani ginakod unya kana ni ang unahan nga bahin diri sa may terminal building tungod samtang dito sa Coast nga bahin nagsigisan og tugtog no ang drum and bugle samtang nag-perform ang iba sa mga dancers sinulog dancers diri sa Pier 1 ulahos man ni sa Silex area ulahos man ni sa Silex area by the way aning MV Senyor Santo Niño pag-uni nga barko nga higala no pag-uni nga barko pero medalyon man siguro din siya pag-uni siya nga barko pag-uni na acquire lahi gid ang pangan originally ani kunya diha nga i-confirm sa Basilica nga sila mo isakyan sa Senyor Santo Niño sa Fluvial mo ilang giusap ang pangan mga higala aning nga barko gihimo nilang MV Senyor Santo Niño morning kini mo ang barko after nga gigamit sa Fluvial sugod na sa iyang biyahe yun no pagkarga o mga pasahero murag Roro Visa man siya passenger Roro Visa kini mo ang barko kinamurag mo biyahe ko ni o dapitan man siguro dapitan Dumaguete. Okay so dito sa mga Pier